Alang sa mga tao nga may reklamo sa pagpapili sa eleksyon sunod tuig, ang Commission on Elections mihatag lang kaninyo og 5 ka adlaw aron makadaso sa inyong petition to disqualify. Kana kung magtuo ang mga botante nga gasamok-samok lang ang pipila ka mga tao nga misang-at sa ilang Certificate of Candidacy. Samtang gihatagan usabog higayon ang mga kandidato nga nakaduso na sa ilang COC nga makasibog ug makatuboy sa gustong mohulip kanila. Siluan Mirundina sa report. Sa dakbayan sa Talisay, duha lang ang magsangka sa piniliay pagkamayor ug duha lang usab sa pagkabisi mayor. Samtang sa pagkakonsehal, may 24 ka mga kandidato. Ang labing awahing mi-file sa iyang Certificate of Candidacy mao si Araceli Go, usa ka independent candidate nga buot usab magpapili pagkakonsehal sa dakbayan. Matod ni Attorney Gallardo Escobar, election officer sa Talisay City Comelec, nga aduna lay 5 ka adlaw ang si bisan kinsa nga buot moduso og petition to disqualify sa usa ka kandidato. Karon within 5 days from the last day of filing, so pwede sila mapasaka complaint for disqualification. Adto na lang sa law department aron madakit dayon. Kay nationwide man gud niyang mga petitions for disqualification, so kung gusto sila nga matagad dayon, madakit dayon, diretso na lang sila file sa law department. Samtang kutob lang sa Nobyembre 29 ang pag-withdraw sa mga mi-file og COC og sa mga buot magpa-substitute og laing kandidato. Sa substitution, gikinahanglan hinuon nga susamag apelyido sa kandidato nga pulihan ang mohulip kaniya. After November 29, 2018, kato na lang mamatay or ma-disqualified by final judgment ang pwede i-substitute, provided yung atong i-substitute has the same surname. Kaya i-assume na to nga ang deadline mo sa November 29, printing naman na siya sa official ballot. Luan Mirundina, Balitang Bisdak.